good morning. Welcome to my vlog. Og karon guys, Sunday no movement. So karon mangita ta og manok kay walay pork baligya. So magpalit lang tag manok katong Bisaya ba? Sarado tanang tindahan. Sirado tanang tindahan, sirado. Ay ubre, abre sumbong na to di unya. Karon nakakita mig tambis diri guys. So ningon may nga mapalit may tas naris na kinuha daan, o di ba? Pwede yan, Tambis. sikat. Lo, dagko kayo ang tambis. Ay, Sunday no movement. Tawa ilang kuan o tambis. Nakita na mo to ni hapit ni palit. Sir, ngita mi og kuan, ngita mi og manok. Harap tampo. Ay, napusin una ko. And I went outside. Ikaw rin. Ay, meron. Kita na maligat dari manok. Palit lang manok, di ba? Palit lang manok. Ay, manok dito siya kung magulang, ha? Di madalag 190 te. Pagpila ni. Palit try. Dato bang at bang ilag yung Kung sa'y gibutang maniti, Lobe? Lube? dili. Kanang ko ano na. Kanang? Sir magarin kay la man koy ano sakay. Sir Magarin. Na, di ba? Wa mo kailanin, oh. Datuon, manggod mo. Ikaw day. Ha? Ikaw day. Inari, kinaon. Ni Tito. Pareha sa anak mo pa dito. Anak mo pa dito. Nang ni kuan. Imo mama si kuan no. Si Indayon. Anong anak ba Indayon si Oh. Ilen. Kasi nga Si Ile. Ile. Ilen nalagi. Ay, naray dugaya oy. Piti. At mo di ba inyong balayana bag katong may taas bitaw nang tiguang si Sinsyo. Dito na lang tawag. Oh, tuay ang manok. Gapon to gaingon nga kinsay mo palit. Nindot pa yung manok pe, dako. Ngaan. Ngaan. Tong laki kay dako gata. Kadang laki kay Tambo. dako. Sige na rin. Pumunta na ha kani ni Basta babuyan ni Nagpila man ite. 5. 5, di ba dalag 4? Dalag 4 te. Wala. Ilisi ha. Hala, Hindi sila ta anak. Pila man te. to? Oh, tagsa ta. Hindi naman takabuo. Iha pa. Kamura di ay. 3, 4, 5, unom. Punya lahat. Tuluan ni Teo taasin. Tuluan na. In love. Ang music. Right. Okay na sa ay. Silent. Unom, 30. Mm. Wa ko isinsilyo ani. Ako sorry aniti din pag man tunga. Ato talo ba ito ta? Mangita man ni good morning guys. Og karon mamaliga ta og Chakoy. Isorry nato ni ang Chakoy ni nanay. Bilyosilyo. So, Bilyosilyo Chakoy. Na. Oh, Chakoy! Tag 5 na lang. Ano mas malayo? Ay napalit mo? Kaya naitawo. Baka mo kung sa kasakit ang gidbahon ka. Grabe ko, ang sakit. Chakoy, tag 5 na lang. Ayaw, Chakoy, tag 5 na lang. Ano mo pala pag Chakoy, tag 5 na lang. Lami on. Lamion, murag akong ate. Chakoy, tay. Chakoy, nay. Tag 5. 5. Chakoy ni Bilyosilyo. Nay. Chakoy, nay. Tag 5. Ano nakatulisda, nay? Asa mo nakatulisda? Wala lagi isda ron kay kuan. Di ba nangita ta og No manok? movement Di ba Sunday. nangita tag manok? Di na kinahanglan. Awat na tag parat. Siguro. Ay, na may manok dito dagan sa ato amo sulod. Kato na lang gatong kawaton.
Yaga, mahawat na lang ganit. Ay hindi nga ni Ron bulag kita. Ginamos, siguro tayo hindi nga nito. Chokoy! Nag-5 na lang! Kuya, mangitag 5, uy! Guys, grabe, dili dyan sa'yo, nangitag 5. Hindi, pag-alisaw na mangitag 5. Oo. Kol! 5 na nun. Chokoy! Oh, Chokoy, Kol! Balikin ko dito para malinan ko dito. Oh, Chokoy, 5. Ibong mga anak, palite. Ibong asawa, panggaon, palitan. Tidak tahu Grabe, palit di ko. lagi sila mo palit. Seryo. Chokoy nga lamian. Tag-5 na lang. Dagan kasi lagkuan oh. Bunga oh. Wala gini palit. Oh, ibon mo na, ibong palit dire. Intro, tata. Lamion man unta di among Chokoy. Lamion ba, lamion. Tama sa kadala. Di man mo kasabot og lamion. Naanad manggod mo sa inyong asawa ganito di lamion joke lang. Lamion nga Chokoy. Si Mama baligay na yun. Ko. Piti wala tak tawid pa dikan. Di ba nato na ni Peter? Gato na ni Peter. 5 lamion. Si Mama baligay. Chokoy. Balik sa taon ni pa kay loy kay ni. Bye ka pa. Tag 5 na lang. Lamion, di ba sa kate? Ay, Chokoy, lamion, di ba tiwasawa? Ba, Chokoy, ba? Kinahanglan pa di mo sayaw? Chokoy! Na kuya galimin nila oh kay ihadang tatay ba to? Chokoy, te, tag 5. Namoy manok, te. Baligya. Isa lang manok na saray-saray, kawaton lang nawo na. Dira? Kani dire? Kani mo ne? Sa pangutan na. Ayo! Nang cellphone kay naday manawag nako. Amang manok. Chokoy. Nairo. Higtan? Ay higtan mo na pwede rin mo kuan. Kasi nawag ako. Aman, pwede man ha? Kana, pila na kakilo tay? Aman, ay kilo na to na. Gamay ray. Wala nakabot sa kakilo kol. Gamay man. Wala na lang. Ha? Gamay. Naman. Nanay pakapin kapayas, kapayas tay. Nanay pakapin kapayas. Ano di sila kapayas ray? Ay, pagkapin kabayas na. Laki na balita. Laki na. Yung mga pinanggap asawa, palit ng Chokoy. Wala na yung kanalinan ray, malas ka ng dagway. Ayo, Kol, Chokoy, Kol. Isin ko. Siya magilele dara. O yan, nakinakitaan. Uy, bawal mang lili. Lanta ta. Di mo no, o diba? Tigog food. Hi. Mamatay jud ko ron. Ara, oh, bayad. Salamat pa. Malas kayo, medyo ko nalinan. Malas ka Kain na to? dagway. O, 30, unong ka bo. Oh, di ba? Nababay. Nakapalit na me. Agulo na siya kay una niya guro patay jud ko ron ba? Ang atong kapayas, mga kapayas. Bayas na to. Libre kapayas. Inala tatay, wala tag mga itag kapayas. Ha? Wala may lain kapayas diri. Uy. Eh.
Wala ngayo kay tanglad, maluoy na lang ta. Wa ka na ulaw girl. Ngayo na mangayo na gali kag kamunggay ngayo pag tanglad, di pwede ngingog mo palit. Grabe ko kay. Dua Ay sige, sara. Sagana. Mura magkuan sa tawa na. Daat. Apit. Tanglad, langig day. Tangig. Ha? Dari oh. Sama tayo. Kol. Namoy tangig. Oh, daghan day. Salamat ta. Palit na lang, gurut palit na lang. Maurot ka lang po tayo ng pulungan, ha? Ha? Nga nang, wak managpulungi ko, nabuga, makulay. Huwag kayo pulong eh, kaya huwag kayo na ngayo. Putlo na. Kung putlon ko diri, oh, dili na siya pwede, di na siya matubo, kol. Ano? Wala pa Di, sayang magod na no, di bang gyapon makuan. Gani, sayang. Putlo na lang. Ay, nanguan ka din. Nalinsing. Guys, ay mukat katog kamunggay, oh. Habog man ang kamunggay dira, diri lang mga pot, oh. Uy, kawatan. Hi, te. Wala na day mo ang minyo, di ay? Wala na day mo ang minyo? Si Alma, aman Alma, Manila? Kasi ikaw ba, niya ba na? Kung naman sa English to, nagtulong siya. Ah, yung anak? Dala niya. Pagdala niya? Dani, kaya nakalusot ra sila. Samukan kayo magsilingan, guys. Elba o Gawira, kami kabuhi. Uy! Samukan kayo mga silingan, nangamong pa. Abay na ha, batag ka na ko. Nate, Dalo na lang naman ang tanga kay ako. sino ko, Manikol? Sino ko? Ano po na eh? Guys, warag dili na dyan, Vic. Tagaan balik ni Uncle. Kaya warag sino ko na dyan niya ba? Padanong siguro mo, eh. La, grabe. Talate. Uy, dala na lang na dito kay tanong. Kay murag ulaw na kayo, murag di na tagaan.